Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o kiampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ugdaron sa laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nakabiya na ang babae nga gipangita ni Serafim. Mupuyo kinigdugay sa igagaw ni ining si Elizabeth sa Judea. Huy-huy ang abaga nga mibalik si Serafim ug nagsigi na lang kini og lantaw sa kalangitan uban ang pangandoy nga sila na ang maghari sa tibuok universo pinaagi ni Beelzebub. Milabay ang pipila ka mga adlaw. Ingon sa nagdali ang panahon nga moabot ang usa ka dili kasagaran nga tingtugnaw sa yuta sa Judea. May nakita sila si Serafim ug Lucirom nga talagsaong bituon sa sidlakan. Nasabta na ni Serafim nga natuman gayud ang gisaad sa unang basahon nga mataw ang usa ka manluluwas. Mihilak sa kapungot si Serafim. Nakita kini ni Satanas. Apan gibuhi ni Satanas ang paglaom ni Serafim. Siya ang gitudlo ni Herodes aron pamatsyon ang mga bata nga nag-edad gikan sa 2 ka tuig ngadto sa ubos. Nagpangurog sa kahinam si Serafim nga maoy nangu sa kamatayon sa kabataan. Naghingapin ang kabangis ni Serafim. Manluluwas! Kunhain ka man karon ng imong Diyos! Ipaluwas ka ni mga kabataan! Tumakas siya ka na ko, aming
Simba ninyong Diyos! Kain ang nagbuot ang mga tao ang inyong kanuluwas! Magtanaw ka ba karon? Magsudong ka ba karon? Diyos ning mga kabataan! Diya! Tundong kayong bayo! Unong sao na pagpagtabas! Kinaing bata! Diya! Oh! Unsa ka na imong gibasa, sundao? Usa ka baga nga basahon. Naukab kining dan dinhi sa yuta. Ug kini mo'y akong nabasahan talahurong komandante. Ambe. Ay, nini ang nabasahan mo, sundao. Kini siya. Jeremias. May tingog nga nabati dito sa Rama. Tiyabaw sa mapait nga pagminatay o paghilak. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak. Nagbagho siya o walay makahupay kaniya. Kay patay naman sila. Dadaon ta kini sundao. Dadon ko kining maong basahon. Oh, talahurong komandante. Nahurot na nato ang mga kabataan nga nagidad gikan sa duha ka tuig ug gubos. Mando ni Herodes! Huwag doon pagpamatay ang tanang kabataang lalaki nga magidad gikan sa duha katuig ngadto sa ubos. Bosa, mupadayon kita sa unahan! Saan ka nagsusulog mo, Serafin? Ha? Saan man ang basahon na, Serafin? Imong gipanglangkat ang mga pahina sa maong basahon o niya imong giit sa des kalayo. Nasulog, Serafin. Panhain man magtutok ang imong mga mata. Wa sa basahon na ganamanam ni mo sunog. Wa sa bang imong mga mata sa nabilabag kayo. Ah. Nakasabot ako. Huwag ka matagbaw sa pagpamatay sa mga kabataan. Tungkol kay huwag kayo siguro kung naapil ba din mo pagpatay ang bagong na tao nga gitawag og manluluwas. Bibarog ka, Serafin. Tiwasa og sunog kining maong basahon, Rosero. Kaaway na to kining maong basahon. Mao kini hinungdan. Tungkol kani adin ang mga panagna nga kinahanglan pinagi sa gitawag nilag manluluwas. Serafin. Saksi ka usab, Rosirom, sa anam-anam nga hitabo. Tungod kay anam-anam usab nga natuman ning panahona ang maong mga panagna og mga sambingay nga nasulat ning maong basahon. Wa gid ay mapil ni mo patay ang bagong na tao nga manluluwas, Serafin. Dako siyang buhi, Rosirom. Magkaabot kami sa gingon nilang manluluwas. Magkaatubangay gayon kami. Usa sa akong nahubad sa maong basahon.
Mas maayo pa kitang duha kay wa kita'y kamatayon. Apan, ang gitawag nilang manluluwas, mamatay. O, unsa? Apan kita, dili gayud mamatay, Luciron. Libuan na katuig ang milabay gikan sa unang panahon ug hangtod karon di dako pa kitang buhi. Tungod kay gihatagan kita og gasa sa kamahalang Beelzebub. Gasa sa pagka-immortal. Apan ang manluluwas nga ilang giingon, may kamatayon, Luciron, mamatay, Luciron, tungod kay duna siya'y kamatayon. Duna siya'y katapusan. Nasulat anang basahon nga nasunog. Mamatay siya sa pagluwas kuno sa mga katawhan nga mga magtotoo sa langit. Husto si kamahalang Lucifer. Siya ang mudaog ug kauban kita sa iyang kadaugan. Usa klasiha sa kamatayon nga matagamtaman sa gitawag nilag manluluwas o gitawag nilag anak sa amahan nga magbubuhat nga mao ang gitawag og hari sa tanang hari. Mamatay siya, Lucifer. Oh? Wa na ko masabti diha sa mong libro kung unsang matangas kamatayon nga mao'y mamatyan sa manluluwas. Abuton yung gagapoy. Bation gyapon kaluyang sa manako nga immortal. Gusto kong mapaway. Oh. Nganong ni amay sama sa basahon nga gisulog dito sa kawas. Way laing basahon nga akong gidati ni katurang usah nga gisunog sa kawas. Kaysa nagbutang na ni maong basahon! Kaysa! Mao'y pagtuo, ilabi na gyud ni Serafim, nga ang gipasabot nga manluluwas usa ka mortal, kay may kamatayon. Busa, dako kaayo ang pagsalig ni Serafim, nga dili angay kabalakan ug kahadlukan ang maong manluluwas. Miabot og milabay na usab ang laing mga daghang mga adlaw. Huwag ka magsulob sa sapot pagkakomandante, Serafim. Gituyo na ko kini. Umaw kini ko isulog karong adlaw, Luciron. Adon ako'y mahimdanong lakaw karong adlaw. Asa ka, Serafim? Sa suba sa hugdan. Gusto ko mo tanaw ni Juan magbubunyag ka nagsagig pamunyag sa mga suba. Ang dalan alang sa Ginoo. Awanin ninyo ang iyang agyanan. Apunuhin ninyo ang tanang ibaong. Pataga ang tanang bungtod sa bukid. Tulira ang nagdikulikong dalan. Nagbunyag ako kaninyo pinagi sa tubig.
Apan may muabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sukag padpad siyang sandalyas. Magbunyag siya kadini pinagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. May tao nga miubog sa suba. Miduol sa Ako magbubunyag. ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo? Basag nila nga mahitabo kini. Kay dining pagiha. Usa kini kada kong drama din sa suba sa tanang hagdan. isugo sa Dios. Mihangad ang magbubunyag sa langit. Nitiyong sa mga mata. Urag doon ay nabati ko ay nga tingog gikan sa langit. Huwag ang maong daog-dog gamito na usab sa magtuto aron ipatuo sa katawhan nga tingog gikan sa kalangitan. Huwag ang salampating puti nga naatulang sa paglupad-lupad ibabaw ng suba sa Jordan. Mahimong ilagay pong gamiton nga salampati gikan sa langit. Nihawas na siya gikan sa suba. Andi siya din mo agi sa akong tungod. Iya akong itutukan pagayo. Ikaw bang gitawag manlulos? Ganong gitutukan mo ako? Hoy, may masabtan ka kaha ning akong isulti nimo? Dugay na kay ikaw nga paabot si mong pagabot! Hoy! Hindi pa dayon siya siyang paglakaw. Hait og mga tinanawan. Panorag may gisulti ang iyang mga mata. Sa akong pag-abot sa suba sa Jordan, nagsige nagpamunyag si Juan magbubunyag. Tanan niyang gipanulti pulos nagpunting sa sama kanato nga mga sakop sa kaaway silang gituhuan. Nag-awhag sa atong pagbasol, paghinulsol tungod kay muabot na ang tao nga mao'y maghari sa kalibutan. Unya may miabot nga usa ka tawo. Miumog siya sa tubig. Ug ang mga lihok ug ang talan-awon sa hulagway sa magbubunyag nagpangikog lugos gani muhikap sa maong tao ug matod pa niini. Dili gani kuno siya ang ngayan nga mao'y mutangtang sa sandalyas sa maong tao ug namulong kini. Kinahanglan bunyagan siya aron matuman ang gisugo sa Dios. Gimunyagan ang maong tao. Nya may daog-dog ang langit. Dungan nga mihangad ang mga tao. Nya may salampati nga puti nga naglupad-lupad ibabaw sa suba sa Jordan. Nahibaw na kita. Kadtong tanan ipatuo sa sama nilang magtutuo nga pagbuot sa langit o gikan sa langit. Miagi siya sa kong tungod. Doon ako gipangutanan kaniya na kamirgyong duha ang makadungog apan wa siya mutingog. Igo na siya mitutukan ako og mipadayon siyang pagnakaw. Unsay mo mga plano, Serafin? Wa pa makigsulti kanimo ang kamahalang Beelzebub. Losirong, gipanalanginan ni kamahalang Beelzebub kaniya dawa. Gikan ako sa suba sa Jordan. Mihapit ako kang Herodes. Ug nalipay siyang nakakita kanako. Unya gidapit ako niya nga magsaw kami sa pagkaon ug dayon wa ako maglangan. Ako siyang gisultihan sa akong masaksihan. Ako siyang gisultihan bahin sa gipanulti sa magbubunyag, bahin kaniya ni Herodes ug bahin sa iyang asawa kung giunsa sila sa pagyama-yama sa magbubunyag. Butang nga magapahimuot sa kamahalang Lucifer. Tungod kag giugbukan mo maneg mga sungay si Herodes. Lusirong, gisangunan na usab ako ni Herodes. Nahigam si Herodes sa akong pagpamutol sa mga ulo sa mga kabataan.
Nahimuot siya nga gipangtuhog ko ang mga kalawasan sa mga kabataan. Ug ning higayon na, ako mao ang gisugo nga dakpon si Juan magbubunyag. Apan dili kay ako lang dakpon ang magbubunyag, Lucero. Putlan ko siyang liog. Tanahon ako. Kung sa mahimo niya nang gitawag nila og manduluwas kung mapatay ko na ang iyang igagaw nga maong magbubunyag. Nakaila ka na ba kung kinsa yan yan ang gitawag nila ilang manluluwas? Nakaila na ko kaniya, Lucero. Si Jesus sa Nazaret. O napagadtong higayon sa suba sa Hordan, nga naklaro ni Serafim ang gitawag og manluluwas. Daghan pa kaayong mga plano si Serafim batok sa manluluwas. Dili siya mohunong, hangtod nga makita niyang patay ang gitawag og manluluwas. Unsa pa'y plano ni Serafim batok sa manluluwas. Mga igsoon, sunda palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.